Mayong udto mga sanusana, Inday Bisaya is back. Magluluto tarong udto o lauoy na gulay. Mayong udto mga sanusana, Inday Bisaya is back. Magluluto tarong udto o lauoy na gulay. Sa Bisaya, lauoy na gulay. May naay ukra, talong, kalabasa, o ganas. Ganas ni siya na green mga sana-sana. Kay na may ganas pod nga pula, diba? Akong ganas na green, gamay ra. Kay dugangan na lang nato nag malunggay ito oh. Malunggay para mudaghan. Kay ang ganas dire ang 10 piso gamay ra kayo. Mao nang dugangan nato og malunggay. Kay ang gulay dinhi sa Cavite pinalit tanan mga sanusana di pareha sa ato manguha ra ta silingan, manguha ra ta sa ato ang mangayo sa silingan, manguha sa nataran dire palitong tanan bisan og ang malunggay diri tag 5 ag hikot. Mayo na lang gani kay ang amo ang diri sa gilid na may tanom na pero dili amo ha. Dati na siyang nakatanim dito sa among gilid. Malunggay bisag kinsa ra manguha mo nang nakalibre ta og malunggay. Unlimited malunggay ni mga sanusana. Karon ang ato ang lauoy atong sagulan og pritong isda para lami kayong higop sa sabaw. Lauoy na binisaya. Mupuyo gali mo diri sa Maynila mga sanusana. Andam na nang inyong kaugalingon kay nako tanan palitunon. Tanan gyud. Di pareha sa probinsya na pwede ra ta mangayo, pwede ra ta manguha, pwede pud ta mananom. Dire wa kay katanuman. Sa paso, tanong ka sa paso. Gulay sa paso. Unsay imuhang luti sa bahay, mao ra gyud wa kay ingon og na kay nataran. Ayan, luto na nga to ang pritong isda. Mao na ni siya, dili na to ni siya tostahon pag-ayo sa sanusana kay ato pa man ni siyang sabawan. Lutuon pa man na nato siya gutro nung dili nato na siya tostahon og pagkaprito, dili nato tostahon ba. Isin na natin. Ato ni siyang butang diri sa kitchen towel mga sanusana kay matanggal ang iyahang mga mantika. Sobrang mantika ba butang gani parang supsupon sa tissue mao kuno ni ani kuno ni pero sa ato wala na butang-butang og tissue diretso na init na tag tubig mga sanusana kumanatag himay sa ato ang malunggay mga sanusana pero nato nang hiwaon pod ang gatuang kalabasa talong o okra. O lang niya mong malunggay. Wanang huhod ta tanan kay daghan na kayo. Kabuhat sa atong initubig na kukulo, ato na ni siyang hiwa. Sakto-sakto po. Kukulo na siya, manatag hiwa. O lang ni mga sanusana. Lutong pinubri lang kay mahal kayo ang karne. O pagyapon kay choice kay mahal gyapon ng gulay. Sa una lang ni pag-budget. Gulay-gulay na lang ta kay healthy man. Diba? Ang gulay dire. Kung ani ka dako, kung banto ang gihiwa, 20 pesos na. Sus! Tawang dito sa tuwa. Barato ra kayo. Muli ka diferensya dire sa kinabuhi sa probinsya o dire. Tanawa mga sanusana nga akong mga anak nga kuwang malunggay na wagi hurot ila pong katag-katag. Ipusa na ninyo ha.
Oh, siya kuno po de. Oh, gusto po niya nga magwalis. Dali, pamunita ng malunggay, bi. Oh. Punita ng mga dahon sa malunggay, boy. Oh, bigyan mo, ate. Paanohan mo siya? Pahawakin mo ng walis. Dali mo. Ayun na, oh. Na. Moni kayo ang kuan, batang makulit. Bi, kabangin mong ate, hinluan ang inyong katag. Mingbukal na ang ato ang initubig mga sanusan atong tangan sa asin. Saka iskop na asin. Tapos, isunod na to ang sibuyas ug ang kamatis. Mga ricado. Ato sa mga pabukalon, mga sanusan. Ato sa pahumukon ang mga lamas kay arong mugawas ang iyahang lasa. Sakto ba to? Lasa o amoy. Isunod na nato mga sanusan na ang kalabasa. Kay gahi ni siya gahi man ni siya, dugay ni siya mahumok. Wala akong iunag-unag. Nya, atong isunod ang okra ug ang talong. Dungano na ni nato sila butang kay parihas naman ni sila dali rama. Umok. Pauwahin na to ang ganas ug ang malunggay. Dahon naman na siya, dali na kayo na siya malunggay. So, sabay na nato atong ibungan ang itong isda para maglasa na ang gulay. Amoy prito na. Magbilin kong duha ka buok sana dili na ko bunto. Nga kung bana gusto niya, butangan ra o pang amoy-amoy, pa-amoy-amoy sa gulay. Butangan o mga duha ka hiwa, tulo. Isahog ra daw, di daw tanan butdon. Kaya siya, di man siya hiligan ng tiruban sa nato mga sanong-sana para dali muhumok ang gulay. Ato sang tilawan biyo, sakto na ba sa timpla? Murag tab-ang gamay. Itangan na to patis gamay mga sanong-sana. Patis na lang atong idugang. Dili na lang asin. Gamay lang. Para maglasa lang. Dili po nato daghanon kay basin niya. Masubrahan parat na niya. Ginaw niya ni makaon. Ato nang isunod ang kuan, malunggay at saka ganas. Away lang ganas oh. Maura ni, usara kadakot. Baligis na kuno ni. Sus pagkaluoy, ano yung ibutang. Sus. Gamay ra kayo ang ganas, tugangan na pag malunggay. Hugasan na ng malunggay mga sano-sano. Arong diretso na lunod. Lami kayo ang lauoy nako. Healthy pa kayo. Karon kay may naay virus, kinahanglan mukaon tag mga healthy na mga pagkaon kay arong mo lakas ang atong resistensya. Diba? Ito na mga sano-sana oh. Oh. Sus, pagkalami sa gulay. Oh. Lutong Bisaya. Lauoy with pritong isda. Okay. Mga sano-sana.
Ayog kalimot og like and subscribe sa ako ang channel. Paki-follow na rin. Thank you. Bye!